sa lalaki nga tinud-anay nga nahigugma sa usa ka babae. Number 1, pasensyoso. Pasensyoso ang lalaki, kung pasensya jud ang laki. Ug muna sa sign nga tinud-anay ang usa ka lalaki nagmahal sa usa ka babae. Number 2, ang sign sa usa ka lalaki nga tinud-anay nga higugma sa babae. Badlongon ang tan-aw nga dili maayo ang gibuhat sa babae. Muna sign sa usa ka lalaki nga nagmahal tinud-anay sa usa ka babae nga ang batasan iyang abadlongon labi na di maayo ang iyang nakita sa batasan sa usa ka babae. Motoy sign, kaduhang signs nga ang lalaki nahigugma sa usa ka babae. Ang ikatulo, sign sa lalaki nga tinud-anay nahigugma sa usa ka babae. Dili patulan ang babae, oras nga tupakon ang baji, oras nga tupakon, dili tubayan sa mga lalaki ang tupak sa usa ka babae. Muhilom ra ang lalaki, dili niya tubayan ang babae, dili tubayan